Dugay mo kas. Naina sa kong sakit eh. Mangita sa albularyo eh. Tang makikita ang albularyo no. Ito. Mintang makita yung albularyo. Hindi ko kakita. Mintang na ako ikaw barkada nga kailag albularyo. Abay yung sakit ro. Makita yung kurang. Uy! Pre! Pre! Oh! Uy, pre, saman. Sabi gini nakakain lang ang pre, albularyo ba? Ay, naa, pre. Anjit lang pre, mamingkot ito to pre. Ate, kaya ko sakit pre kay Sa problema ni mo, pre. sakit ba? Di na mo anda. Ay, nakoy kaila, pre. Barkada na ko, pre. Murag nakoy kaila nga albularyo, pre. Tak pre, maayo juga ba? Di na mo anda ko. Misis, kuha na si misis. Ate kayo, mabiti na. Bitin doon. Mabiti. Ta, pre, doon na to sila sa ilang balay, pre. Sino pangalan na ano pre? Si San David, pre. Kaila kay Tundri, pre. Aus, ito na ah. Tara. Sa David ang pangalan sa albularyo. Dili, San David ang pangalan sa kong barkada, pre. Aus, ito na. Tag matabangan di ba na pinutang. Tabangan din ka, pre. Abis misis pa, mabiti na. Muna na madaot di mo ba kay ma-personal na yun ka? Yahay mo lang. Ikaw, bitin kay ka. Kumpare, naatanan sa yaha. Pare may lamay urot. Na, Matabangan di ko prino. Gabi ang sakit ba? asa mo to si San David? Ay, dire mo to nagatambay. Ay, tura! Nato. Huwag niyo. Mula pre. Oh, muna. Uy, pre! Uy, pre! Taga pre. Isa rin mo din pre. Lamay itong katulog ba? Nagdamugo ba kong leksilor? Lamay nanda kayo ta. Ano siya ito? Hindi na kay kailang albularyo, pre? Oh na si kan. Burdagol. Ay, nangita dito, kuhan ba, albularyo? Pre, lingkod sa pre. Oh, salamat kita ya. Apa dia? Uy, muna, siya, pre. Bulan pre. Oh, ano sa ka? Wah, pribadi nang tulog pre. Misis, biting misis. Nako ni tambag nimo. Si Tatadan lang na bukag pato. Huwag makaya. Dole ko sa bularyo na dito. Awa na, maninod. Sana di mahala ko ah. Wala. Wapay sa kauras dito eh. Wala eh. Ana wala. Tira ka to. Tira oy. Ito pre. Ginawa mo na yung mapit ha? Ito na po kayo ba? Oh, sabayan din ka pre. Tara pre. Sabi. So, pre, Leo, ano pre? Dudol lang pre. Bangka lang eh. Dudol lang. Kapit na to. Tura naman eh pre. Uy, ano na pre? Sudah, bigyan mo kas na Sumali pre, albularyo namin namin. Bularyo na pre. Naanag niya siya. Power kayo ba? Hyper ba? Hyper. Si Dagun, pre, Dagun. Si Dagon. Kuya ka na siya pre. Patay na. Ay, jom. Patambal lang. Hindi naman jom. Tura na yan eh. Patambal. Ano dong? Gusto na sakit mo dong. Nilagi mo tindog ko ano eh. Ali mo tindog mo ada dong. Solusin na dong. Kanin palo pagamiton mo ni kagabi na kay duha ka round. Pag kanin pampers itaplak mo sa mga na kay tulo ka round. Ya kaning singanay bukog tuslok mo sa lubot na kay upat ka round. Ya kaning itaplak mo sa kunin mo asawa. Wala 5 ka round. Yan, tatila po nito na Epektibo ka rito na rin, no? Epektibo kayo dong. Dahil patambal ni Gulin mo na eh. Anong isa? Itaplak yung pampers yung wala na ulian. Dako kayo. Hindi lang dong. Ay, kinilangan ko na yun eh. Nagdugo ko na naman mo. Yung nag-isyo na yung para sa imo mga 30 na dahil. Tara. Tayo ka na, okay na ba? Wait, sanay? Puro ko ito na yan.
20, 30. 30 ulit. Takapin mo lang Salamat kay Dong ha. Salamat kay Dong. Yung manto na ko na. Ayan na Dong. Ay, Dong. Ang pula ay ang kulan sa tika. Dong. Doko ulon mo Dong. Oh, mana na Dong. Ya, sige na. Ito na lang. Ito pre. At sa Minoy. Oh, salamat po sa inyo Dong. Alam Minoy. Minoy. Ayaw, Minoy. Minoy. Balik niya, pre. Meanwhile. Ya, pre. Nanginan siya ko, pre. Sige pre, sige pre. Amat ka, pre. Ito, pre. Dili ka, pre. Dali ako pre. Pre, ito na ko, pre. Sige pre, sige. Ayaw niya ko, pre. Tambal ni Nono. Kita maayo ko, ani. Shit. Maayo juga, ani. Ayaw juga, ani. Ini lang ulah. Ayaw lagi ko, ani. Salig lang. Ay, paglaong. Ako na sa kong kanti. Kapit patambal, makatulugan ko.